Gipahigayon ang paindagay sa gymnasium sa lungsod sa Midsayap. Ang mga kandidata nagrepresenta sa 17 ka mga munisipyo ug usa ka lungsod sa Cotabato Province. Nagpasundayag sa nagkadayang talento ug kanindot sa pagtubag ang mga kandidata atubangan sa naghugyaw nga mga katawhan nga misuporta sa ilang kandidata. Tungod sa kauhaw sa maong pasundayag tungod sa pandemya, napuno sa hugyaw ug palakpak sa pagsugod pa lang sa mga candidate nga nagpailaila sa ilang kaugalingon ug mainitong gidawat sa mga katawhan ng mga hurado. Sulod sa top 5 ang kandidatang nagikan sa lungsod sa Pikit, Magpet, Tulunan, Midsayap ug Libungan. Apan human sa pipila ka oras nga panagtigi sa kaanyag ug talent. Nang walang mutya ng Cotabato, and here she is, ladies and gentlemen, candidate number 8, your new Mutya ng Cotabato 2022! Midaog isip mutya ng Cotabato 2022 ang taga Midsayap Cotabato nga si Miss Erica Jane Calibara. Nagmalampuson si Calibara nga makuha ang corona karong tuiga tungod sa winning answer human. Gipangutana kini sa mga pangandoy niini alang sa paglambo sa probinsya, ilalom sa pagbalik sa provincial administration. Ang tubag ni mutya ng Cotabato 2022. As our new governor-elected, Governor Emmylou Lalat-Dalino Mendoza, I believe that she embodies a figure of a strong and empowered woman. And I believe that she will give her best to give the service to the Cotabateños, the service they deserve. And we as Cotabateños, we have to help her in any possible ways. We have to keep moving, keep growing, because I believe that we, Cotabateños, are unstoppable. That will be all. Thank you. Si Calibara nakakuha og minor award nga Best in Play Suit. Samtang first runner-up usab si Miss Nikki Lucidayon nga pambato sa taga Magpet Cotabato nga Miss Photogenic ug Best in Interview usab. Second runner-up si Miss Aya Lo Apostol nga taga Libungan nga nakakuha usab og Best in Evening Gown. Best in Production Number ang namahimong third runner-up nga si Stephen Taberos nga taga Tulunan ug fourth runner-up si Miss Congeniality si Regine Dimano nga gikan sa lungsod sa Pikit. Samtang Best in Talent si candidate number 3 nga si Kathleen Abler nga taga Kidapawan City. Ang mutya ng Cotabato usa lamang sa highlights sa pagsaulog karon sa ika-108 nga foundation anniversary o Kalibungan Festival sa probinsya sa Cotabato nga ipangunahan ni Governor Emmylou Lalat-Dalino Mendoza. Matod ni Gobernadora, usa ka beautiful comeback ang pageant human sa duha ka tuig kining wala namugna tungod sa pandemya. Nagpasalamat usab kini sa mga Cotabateños silabi na ang mga kandidatang misalmot sa maong event. I cannot help but be awed in realizing how blessed Cotabato to be surrounded with beautiful people. I feel beautiful, I am humbled, I am grateful. Tonight's event is one of the most awaited Kalibungan 2022 activities. And it will be remembered by us as our collective triumph in surmounting the challenges we face in the last 2 years. Being able to witness and enjoy activities such as this and other events we had since our opening day is a manifestation that we are gaining grounds to experience again the kind of life that was altered because of pandemic. Na mahimong malinawon ang koronasyon og tibuok kasaulugan sa foundation anniversary sa Cotabato Province tungod sa nagkaiusa ang mga katawhan. Ug atol sa selebrasyon, gipakita sa taga North Cotabato nga ilang gimahal ang probinsya ug labaw sa tanan, adunay panaghiusa ang mga katawhan. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.